Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Naunsa ko ka, Jumbo? Napaso-paso mo kanya sige tanaw na ako. Unyan, tinanawan ay. Murag nang yamit. Naunsa ka? Imagine na ko nga nanigarilyo ko. Paso-paso. Angaya na, ikid-ikid. Soyop sigarilyo. Grabe ha, suyop. Kuyawag ikay makadiskwido na ko man dato. 2x2 ang unang naon ni mo. Usa? Sa dos por dos? Ang ako ba? Wa pa magay na saktong sa pilya ng naon mo. Ako ba? Murag gador-duha mo ko. Angay ka bugit teka kang saligan ane. Purbida. Pagtarong dia, Jumbo ha. Wala ka para ba maswito na ako? Ah, Binuangi gayod ko. Barangon tagit ka. Uy. Na, mutuski kayo kagkalitawanan. okay gano. Patay. Skwido ka ni, marang kagaliwat ha. Amaw gyud. Ay, binuwang niya. Kumidyahan natin ka. Ay, kung baranga kay, magbahay ko, barangon ko ni mo. Sunod-sunod ko ni mo. Oh? Kung dili ka gustong barangon, ayaw ko binuangi. Oh? Be serious with your love. Ah, lab ha? O sa with your love ha? With your love sa labhang? Ngayon na lang papakaroon ingnon bunjoy. Aw, Jumbo di ay. Masipiat yun ko ay. Lainay ning mainlove no. Dili mo ta makasabot sa tong batian. Mao yun. Matatagad laon, sige gunaw na. Tuntong na ko. Suod ko sa taroan nila. Ha? Ay. Uy, Jumbo. Abi ni mo, Jumbo no, paminaw. Gilok mo di ay mainlove no. Anong kung gilok ko taon? Alang-alang man libawt man ito ng balibo. Maong gilok. Ah, tabaghak nga sisi. Ay, may mutang ni kalakiyaw eh. Wag ko magasulting bandat ka nila. Sura sa bayan ay ikulatiral man iyang pagkababay. Ew! Ah, oy, ang cellphone. Uy, siya nawag ba? Tubagon na ako kay kung dili na ako tubagon, masukor ba ng dugay ko tubag? Lihat tulog ko, Omsa! Hello! Hello, sir! Sir. Kuan, sir. Sorry kay sir. Distant niya ako gamay sa akong cellphone, sir. Kuan, sir. Si Brandon gabi ba, sir ba? Si Brandon, kining. Sa? Nahibaw di kasi gibuhat ni Brady gabi, sir? Ano ko taon, sir? Ha? Way, gibuhat ang mudiring, awa ni Buhibaw eh. Bisag manghihi, be. Bisag manghihi, kay baho ka. Sura sa dar... Kahitik na ko na ini mo. Tanan yun. Bisan og marsoon, bisiya kita. Kay baho na ka. Tanan yun eh. Kuya, sir, hibaw na ka, sir, nga si Brado gabi may kalit og sakit ang iyang O niya, pagkataon-taon, kalitan na ko yapan. O niya, Unsa? Uy, ikaw ang responsable sa pagsakit sa uong Brando niya. Katong kalit siya na ko yapan? Kiunsa ko ni mo, sir? Gamahanan ka? Ha, sir? O kuyawa ko ni mo. Purbida, no? O sige. Bahay na lang, uy. Kuyawang, sir, makahimo siya sa pagpasakit sa uong ni Brando o pagpakuyap, ini. Pastilan. Naibaw na siya nga waro dis Brando. O libaw sa siya hain ni ron. Uy, sa ko ni kalaki, ha? Naku! Ako ka, no? Purbida. Naibaw na siya nga nakisulti kong bandat ka niya. Agay! Tanawa, doktor. Tanawa. Naanas Brandos Bodiga. Di na himutang ang tanang gamit sa iyang pagtakuban.
Na-flashing na ang screen light nga mao iti mailan. Nga nalokate na to siya pinaagi sa tracking device. Nga imong gibutang sa ilawom sa iyang agtang. Nakita ko diri sa akong kagalingong monitor, diri sa akong laboratory. Unsa naman sa imong ipabuhat niya, doktor? Professor! Doon na ka na sa ipapatay niya? Ang tanang babag sa akong mga negosyo, General. Ang tanang makadaot nako. Papason ko sa akong pananaw ug dalan. Wa na'y makalabaw sa imong kautukan, doktor. Mahimo mong kamanduan ang utok sa katao nga mabutangan sa microchip nga nakakuha sa frequency sa utok sa tao nga makahimo usab sa pag-reprogram sa iyang panghuna-huna. Mauni sayop sa uban nga nakaila niya. Bright kuno siya. Utukan kuno siya sugad pa kanya to. Apan karon tanawa. Tanawa kung kinsay nagkontrol niya, General. Ako. Ug ang tanang dungog, ako lang. Ug ang bisan unsa nga gipanag-iya niya, ako na usap. Kamakalolo ni Brando nga gihimo mong birdogo, doktor. Wa siya kalainan sa usa ka robot. O wa siya kalainan nga ikaw diha karon sa imong nimutangang laboratory nagduwa og computer games. Sinugdanan palang kini sa tanan kong mga plano, General. Sinugdanan palang kini ngadto na sa akong gitinguha nga makontrolar ang tibok Pilipinas pinaagi sa akong utok. Sa kalantip sa akong nahuna o kaybaw nga wa niya. Apan, nga naman, doktor? Professor, nga ang bugtong babae nga imong gimahal, wa mo man gamiti sa imong abilidad. Mahimo nimong ma-reprogram ang iyang una-una ug makontrol ang dagan sa iyong kinabuhi ug mahimo mong ulipon hangtod kanus ang imong gusto, di ba? Gipaantos lang nimo ang imong kaugalingon, doktor. Professor. Hilang, General! Wala pagpatakabuka na ang imong baba sa mga buong nga dili gusto mga kapatid. Huwag makabuot o makatudlo na ako kung unsi ang ayan kong buhato. Dili ka masayo. Kay anytime. Bisan unsang hikayo na gusto ko ikaw mapatay, mahimo kayo! Gusto na, doktor. Professor. Dili na na ako. Gundang kasakit ako. Murag ka. Mabuto ako sa kasakit. Salamat. Salamat, doktor. Professor. Dili na akong mausap. Pasilo ako. Palagot mo, General. Itandog din akong karbo. Dili ka buot na dili ka mabuton ni Elaine nga may gugma nga rin ako. Mahal ko siya sukad pagid sa una kong pagkakita niya. Bisan pa na itong una ming nagkaila kay nila ni John Milcar nga suod og pinangga kong higala og kilom na kaaway. Takan akong babae nga hiakian. Di lang dinis Pilipinas og lakip na sa ubang nasod. Apan alang nako. Way makalabaw ni Elaine. Wa yun. Kikigugma ko siya. May mo makaingon ang tanan nga buang ko kung masayod sila sa akong sekreto nga dugay ko nang gitaguan sud sa dugay ng mga katuikan. Apan mao kini tudlo sa akong kasing-kasing. Mao kini sugo sa akong kasing-kasing.
Tawag si Ellen. Hello? Elaine? You called up? Anything? Robert? Robert? Si John! Si John! Huh? Si Jan? What do you mean about Jan? Nakita ko si John! Nakita ko siya! Usa? Mauna, Robert! Tabangi ko! Ellen. Tabangi ko, please! Robert, please! Ellen, ganit lang. Wait. Listen, paminawa na ko. Kalma lang. Magkita ta. Aron maadto na to ang dapit, tiin mo makita si Jan. Okay? Stay calm. Na-overwhelmed ka sa imong emosyon. Di na makaayon mo. Okay? Aber, hain ka magkaroon. Ha? Hain ka ron? Bullshit! Pasakitan ko ni Elaine. Iya kong gipalagot. Kinsang panwaya ang iyang nakita. Wa na si Jan. Wa na siya. Animal! Yes, Elaine? Hello? Pagdali, Robert! Kaya wala na ako makita si John! Ha? Dili ko gusto mawa siya, Robert! Dili! Elaine, please, calm down. Calm down, okay? Stay calm. Doon ako si mong limutangan. Hello? Elaine? Hello? Damn it! Ah! Nawa na gid siya, Robert! Nawa si John! Elaine, please calm down. Mahimo ba? Kalma lang. Pangitao na to siya, Robert! Pangitao na to siya! Ato na siyang gipangita, pero wala na to siya makita. Nalukop na to ang tanang dapit nga mahimo niya agian. Pero why nakasulti na to kung mahain siya nga imong giulagway nga si Jan. Robert! Robert! Iya kong gikapos. Si John! Si John! Ako makasabot sa kong kipati. Hindi ka ko sugugot ni Ellen. What? I'm sorry, Robert. May buhisis pagkapos na ko. I'm sorry. I'm sorry. Mamaya na pa rin eh. Kita ang mga tao. Pero si John... Na-describe na ni mong gisulob sa imong giingon nga si Jan. Tawagan ko siya. Magpatabang taniya nga makita siya. Na si Jan. Patay na si Jan. Ganina rabay ko nagsigig kontak ni mo, Rian. Pero, reachable ka. Sorry, sir. Bago pa na akong gion ang akong unit. Gikan kong nag-charge. Nakita ni... maton ni Elaine kinikita niya si Jan nga suod og pinangga kong igala. Really, sir? Maton niya... Wait. Kanita. Unsa to, sir? Sorry, Robert. Listen. Akong i-describe nimo ang iyang gisulod. I'm so sorry, Robert. Wa na mo makitang imong giingon. I mean, si Jan. It's okay, Rian. I believe nga dili si Jan ang nakita ni Elaine. Are you sure, Robert? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!